mahal ko sila. Na ang among memory na dili na forever di ko. Sakit pa alang kang Lilin Istandarte ang nahitabo sa iyang 78 anyos nga inahan nga si Luisa Istandarte nga biktima sa trash slide niadtong yaging semana, Miyerkules sa hapon, Mayo 20 ning tuiga sa Purok 8 Barangay New Carmen sa Tubok District, Davao City. Martes sa hapon kagahapon, Mayo 26, nakitaan ang patayng lawas sa iyang inahan. Hapit sab semana ay nakalutan ang biktima. Gihaya pa karon ang iyang 31 anyos nga igsuong lalaki nga si Cristel nga namatay sab niadtong trash slide. Karong Sabado, Mayo 30, planong ilubong sa pamilya Istandarte ang mga biktima. Ang among plano kung nakita mo na akong mama no, tapos dito sa lang dito siya sa kuan na diyan akong aktual na ilubong dito na sa mismo kwaon kung kaya pa. Kung kaya pa siya makuan dire na ko siya ikuan ipahaya kung kaya pa kung di pa sa manimaho. Kung baho na jud kayo sa na di na makaya. Naglubong na pizza tayo, tabarok isabay na lang dito siya dito sa magikan. Dili na sa ihaya. Missing pa hangtod karon ang 67 anyos nga iya ni Lilin nga si Rosita. Nag-uban sa balay ang iyang inahan og iyaan dihang nagka-trash slide nang hinaot si Lilin nga unta makita na sab ang iyang iyaan aron madungan kini og lubong sa iyang inahan og igsuon. Feeling yun ako na usara yun sila na tabunan naman mugod ang balay. Nalokot siya dito sa ilalong. Natabunan og kanang square na simento. Man nakadat-og sila pag-ayos sa ilalong. Nagpadayon ang search and retrieval operation sa missing pa nga biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.